Karoon ba ni ko ninyo sa paglibot suroy sa usa sa mga lungsod sa amihanang bahin sa Sugbo? And together, let us discover Katmon. Ako si Matt, dinhila sa itong programa nga para gyud nato mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag suroy-suroy. Mapa-historical sites, natural wonders, delicacies, culture and traditions, ug uban pa. Ang lalawiga sa Subo ana atana ni ana. Ngano mga tupaman sa laing lugar kung ang imong gipangita ana ara sa imong palibot mismo. Ayaw tanawang butang o lugar sa iyang physical o atubangang kahimtang. Wala ka kaybaw kung ang kanindot nga imong nakita sa atubangan pa lang mas matahom pa di ay ang kinailauman niini. Lain-lain kayud og ikadalit ang matag lungsod ug syudad nga ako nabisita. Adunay lain-laing sugilanon, lain-laing kabilin, lain-laing kultura. Apan mataglong sudog syudad dinhi sa lalawigan sa Subo, adunay usay kaparehong butang nga akong nabantayan, ang pagkamaabi-abihon sa mga katawhan. Sa akong paglibot-libot sa lalawigan sa Subo, nigahin gyud ako og oras sa paghapit o pagdiskubre sa lungsod sa Katmon. Diin mainiton kong gihangop sa mga Katmonanons. Mga bisita, dapiton ko kamo sa pag ari sa among lungsod, welcome kayo sa among peaceful nga gamay nga og malinawon nga lungsod. A nice to live in and a peaceful and a very hospitable people. Ang lungsod sa Katmon ay mutang mga 57 kilometros o 2 ka oras nga biyahe gikan sa syudad sa Sugbo. Mamahimo kamo sakay og bus sa North Bus Terminal o di ba kaha private vehicle. Kini naghugpong sa mga lungsod sa amihanang Sugbo, ang Sugod ug Carmen ug Tuburan sa Kasadpan. Sa Sidlakan mao ang Camote Sea. Unsa man kaha ang anaa sa ilang lungsod? Kung igo ra kamo agi dinhi, ang lungsod daw mingaw. Apan kinsabay magdahom nga ang lungsod sa Katmon, kung imong diskubreon, buso kayo sa manindot nga talan-awon ug bahandian ug kabilin. Busa unsa pa man ang atong gihuwat? Sugdan na nato pagtuki ang sugilanon sa ilang lungsod. Sa akong pagsuri-suri sa ilang lungsod, nagwonder ko kung nganong naay Katmon daan. Unsa man gyud ay kini kani adto? Kining among lungsod ang kani siya mao na ni gitawag og bag-ong lungsod. Ang original gyud ani nga kuan, ang first settlement sa during Spanish time dito gyud sa Katmondaan, mo nang gitawag nila Katmondaan. Mo nay unang lungsod, and then katong among pare si Miguel Jesus de Legazpi, nangita siya og lain nga lugar nga ang gusto niya nga ang simbahan mag kuan gyud sa community. Then diari siya sa Makaas onya sa wa manggihapon siya kauyon sa place nga iyang gikuanan sa simbahan, motong gibalhin siya dire, munang nakita gyud niya nga ang mga ang maong simbahan mo fit na gyud sa maong kuan kay ang community di Asobos na naasay tubig. Ang importante niya nga gikuan sa una ang tubig. Mubit atong sa Katmondaan na ayon dito ang tubod. Pero ang problema lang kay diretso dagat, abot sa ubos diretso dagat. Way patag nga lain mo itong gibalhin yun sa diri. Muna na yung gitawag og bagong lungsod. Samtang nagpadayon ako sa akong pagsuroy dinhi, nihapit ko aning usaka tinubdan. Gisusi na ako ang kasaysayan sa mong spring. Kay dako akong pagtuo nga kabahin po ni sa kasaysayan silang lungsod. Ug tuod man, ang Mount Spring mao'y tinubdan sa tubag sa akong mga pangutana. Sa itong mga Spanish missionaries nga may-ari na diri, ang ilag yung tuyo is Naghalin River. Kay mo ito'y kabirid sa ilang evangelization ba. Pero pag-abot nga sa Katmondaan River, nga kaning dapita, Katmondaan River, nagtuo sila nga mao na ni Naghalin River. So, nakita nila niya mga tao din eh. Ya, naisi din ni nga kahoy. So nangutana ang mga Spanish missionaries kung of course in Spanish kung unsa ning ngan sa lugar. So natural wa sila makasir nga abtunay. Nagtuo tong mga settlers dere nga nangutana sa kahoy. Unsa ing ngan sa kahoy? So miyon sila Katmon, Katmon. So nagtuo tong mga Spanish nga ang lugar Katmon. Mo nang ang ginahan nila din eh Katmon. So kanisa dere sa nay lugar dere sa Katmondaan River na spring din he kanang tubod nga nasa itong likod. So sa first settlement gyud din he mao na gyud na ang source of water din he sa Katmondaan. So
murag heritage na ni. Pangtod karon actually ang atong water system dere is level 3 naman. So supplied by the Katmon Municipal Water Works. Pero ang mga tao kana ganing para sa ilang imnon ani gyapon mo kwad ini kay lami man eh nature spring ba o natural gyud ba bugnaw. So og imo gyud ma kwang gyud ma taste lami ina siyang tubig. Niadtong una dere daghan kay mga ligo no katong di pa level 3 gyud ang sa barangay Katundaan. So ang mga tao din ni maligo na adre makita ni mo dere na ay murag bato din ha. Ang buhaton sa mga tao din ay ilang dukdukon then ang purpose ana toothpaste. Toothpaste ilang lang kuhanan sa ilang kamot. Alternative. O ana, ilang ikuhan. Alternative ba? Kay lime man na siya. So karon ang dili tingali. Bisa karon nagyapay mo no? Katong dili makapalit og toothpaste. Of course. Aside from guava twig, na asay kanang lime. Libre pa. Ah, libre. Sa mga istorya sa mga katigwangan na to, na ikatmon tree din eh. Pero sad to say, wala na ikatmon tree. Bisan ganis sa ubang mga lugar ni Katmon, murag na puo na yun ang katmon tree ba? Makakita lang ang katmon tree na sa atubangan sa munsipyo. Na ikatmon tree diha, nga murag preserve gitanong yun. Aron pagkuan ba nga mo na sa ikatmon tree? Murag mo ka dere sa mga kuan, murag mo na yun ang katmon tree. Hangtod karon, nagpabilin gihapong usa ka mitolohiya kung diin nagagikan ang pangalang Katmon, nga nakuha nining usa ka kahoy, ang Katmon tree o Dilinia Filipinensis. Sunod na kong gibisita mo ang mga historical landmarks sa ilang lugar. Ubay-ubay po na mga kabilin nga ako nakita dinhi sa lungsod sa Katmon. Una na kong gibisita ang ilang labing karaang simbahan. Mao kini ang San Guillermo di Aquitania Parish Church, ang usa sa pinakakaraan nga simbahan sa lalawigan sa Sugbo. Sa istruktura pa lang sa simbahan, makaingon ka nga karaan na kayo kini. Hangtod karon dako og ligon gihapon ang maong simbahan ug milahutay bisa pa man sa gidugayon niini. Pagsugod sa parokya 1835. Sa 1835 dito pa ang parokya sa Katmundaan. Dini na, natoko na siya sa 1854. So, si Padre Juan Husio, magipare nga nagmugna ni ng maong simbahan, siya mo ay nagsugod sa pandisyon siya ang panahon, 1854. O niya, simpre, di man mahuman ganiya, so, lain sa pare ni Sod, igibuhat na ang mga wuling. O niya, kaling pasan, igibuhat. Apil na nini, ang si ibabaw gani, ang atop ni Primero Nipa. Ah, so, kaning atop ani gilisan na niglain? Oo, dagdagan na kayo nag-release. Kay pagkuman na itong Nipa, sa lain pari na po, gitoko na saan ang kampanaryo. Kanang makita ng mga Belfreda. Nya, katong Nipa, sa lain na saan ang pari, ilang gigibot na lang tiles. Kanyang bitang, puro mga bricks bitang nga kampuha. Muna ilang gimong atop. Nya, hangtod to, pagbut sa gubat, nangabungkag itong mga tiles, muna gilisan na siyang sin. Muna ang silbi ang laktog nga pagkaagi sa nimong simbahan. Sa sulti pa sa mga maginikanan niya to, ang mga lula, gani ang ilang maginikanan, mo'y nag-apis pagtuko din eh. Ang nitawo nila nga, manguha alay ko no dito og mga bato sa coral stones dito sa diha sa diha sa kuan sa dagat. Nya gani makita mo nato na karon ang mga coral stones nga naagi sa unahan na ay mga buak-buak yon. Nya pagkuman ilan ang sapsapon, ya mura sa to muna resulta. Dato pa sila sa una, manimba sila, magdahas lang bato. Oh, so ingon na lang kaagi. Ya, okay mo tanawon ang istorya sa pagtukon ng simbahan ni abot siya o mga katuig, mga 34 katuig ang paghimo sa pagtukon sa simbahan. So yun ang makita ko sa sakripisyo sa mga tao na ito. Pero bisang pa na naman sa sakripisyo, nakita na ito nga ang simbahan na ito karoon nagamit ni Japon. Kinig. 1937. Hangtod karon dako og ligon gihapon ang maong simbahan ug milahutay bisa pa man sa gidugayon niini. Nakita usab nako ang karaang lintuwang nga sukad pa sa tuig 1871 gigamit gihapon hangtod karon. Gawas sa gigamit kini sa pagtawag sa katawhan kung adunay mga religious gatherings. Kani ato daw gigamit usab kini sa pag-abiso sa katawhan sa umaabot nga katalagman.
Sa gidugayon sa panahon, nagpabilin gihapong sentro sa Katolikong pagtuo kining simbahan, nga usa sa mga pinakakarang simbahan sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Makita usab nga ang simbahan ay himutang sa sentro mismo sa ilang lungsod. Dili lang layo sa simbahan, adunay laing karaang istruktura. Ang Eskwela Katolika sa Katmon. Kiniusa sa mga Eskwela Katolika na gitukod ni Father Bergasa sa tuig 1879. Ang lugar where he taught the parishioners the basics of the faith and the cartilya. Padayon ko nga naglibot suroy sa Katmon o misulod ko aning usa ka eskwelahan. Dini mismo sa compound sa eskwelahan na himuta ang ilang bantayan sa hari. Mao kini ang bantayan sa hari dini sa Barangay Katmundaan ug natukod kini ni adtong 1755 ug angay lang gyud nato pagampingan ato makabilin kay para hangtod karon ato silang mahikapan ug ato pang makita. Pag-abot nandi rin ni Padre Lapuente de Jesus, sila na nagputapan ning fort. Kini yung bantayan sa hari. Oh, bantayan sa hari kay nakita nila diri nga overlooking kay murag sayang kuan ato. Kay murag katos Father Lapuente de Jesus, murag gikan tos France niya. Gusto niya nga ang katong ilang isitol, murag pareha sa iyang lugar sa Brussels. So nakita niya ang overlooking diri, so nagput up sila diri og kaning fort. So pagkahuman, din sila nagkuha na sa ilang settlement. Then lisod man din ni og tubig, ni din ang area sa lisod. So pagkahuman, nibalhin na sila dito sa next barangay. Ano sa mga lakang inyong gibuhat aron ma-preserve din siya? Natural ang mga teachers din sa Katmundan Elementary School sa gyud nga factor nga kuan gyud nakakuan gyud dinhi kay sila may tiglimpyo, then ila sad mantayan, then gi kuan sa nato kanang gi restore ba. Murag makita ni mo ron niya pero mo lagi na nga usahay restore ba nga murag dili kayo mo conform sa na historical institute ba, pero more or less, among gihimo nga di gud siya lumpag. Pero sa as far as nga rin sa barangay is concerned, makita man ni mo giyon sa namo ron diha pag kuan preserve. Gamo lang gikuan ng simento, yung na na, aron di lang makuan. Para ligon lang gihapon siya. Oh. Support. Support. Okay rin yung foundation. Oo, oh, okay rin. Ubay-ubay na usab nga mga historical sites ang ako na diskubrehan. Unsa pa kaha ang mga kabilin ang makita nato dinhi sa ilang lungsod? Ato ka nang mahibaw-an sa atong pagbalik.